Daghan ang nakurat ug wala makauyon sa gihimong anunsyo sa Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP sa insaktong pagtipig ug pag-amping sa bagong 1,000 peso bill nga kwarta. Kay matud sa BSP nga ang polymer banknote ug ang papel nga gigamit sa paghimo niini sensitibo. Mao na nga ginabawal gyud nga mapilo, bawal sulatan, bawal gupiton, staple, higtan ug lastiko, ginadili sab ang pagsunog niini o duol sa kalayo o init nga palibot, bawal sab kining plansyahon o ipalayo sa mga toxic chemicals sama sa muriatic acid o bleach aron dili madaot o mausab ang color sa bagong kwarta. 20,000 pesos ang penalty o galing makalapas sa kamanduan sa BSP ang usa ka individual. Dunay natalang insidente nga wala gidawat sa pipila ka mga dagong establishmento ang bagong kwarta tungod lang napilo kini nga wala mauyunan sa mga tawo. Sagad sa reaksyon ug komento sa mga Dabawenyo, may pagwala ilisi ang daan nga 1,000 peso bill. Diri ra sa bulsa, diri sa gamayng bag. Nya, moray among kanang kuanon. Magkanang kuamig ganang 1,000 pa kaha. Igura piloon nya tapos sulod sa bag, di ba diri sa bulsa. Mora dyan perimente kay dali ra kuot. Kung ako dili lang jud ko ana, dili na lang tanan nila ipagawas, kung dili na lang na ipagamit. Mura man gud dili gud na ipagamit gud. Kung ipagamit man lang nga ni nakadiyot man pud kayo kay di man pwede. Pareho nang nami sa palengke. Mabasa man jud na nya. Makasuhan pa mi, mapriso pa mi, makabayad pa mi. Napaka-practical ho yun, sir. Dahil lahat ng tao, lalo mga lalaki, mga naka-wallet po eh. Okay man yun. Ibig sabihin pala, yung pera, gagawa ng wallet malaki para hindi matupi yung pera. Paano yung mga tao bundok, walang mga pera yun, walang mga wallet malaki? Saan lagay yung pera nila? So ganun, hindi ako boto noon. Very impractical. Kung dili uyon sila Hatiko ug Hermosilla sa gianunsyo sa BSP, sukwahi kini sa komento sa Dabawenyong si Zian Araneta. Sanglit alang kaniya, bililhon gyud ang kwarta ug angayang ampingan. Ug nahimo na niyang batasan nga mahapnig ug maplastar kini sulod sa iyang bag. Sa ako ang wallet, sa ako ang bag, sa ako ang business bag ra nako ginabutang. Then lang kay panagsaraman kay ko nagabutang gud sa bangko. Wala na ako siya ginapilo kay wala gid kay ko nagapilo og kwarta labi na pag 1,000. So I see to it talaga na kanang dapat dili siya wala siya ipilo. Kung implement man na nila, siguro tanaw nato siguro ang brighter side pud no sa mga ordinary nga tao, ordinary mga netizen. Siguro murag disadvantage na sa ilaha pod labi na sa mga tao nga ang wallet medyo gagmay, so kailangan gid siya mapilo. Then sa palengke, sa bangkerohan, need gid siya magkapilo-pilo jud. Then siguro kung ma-implement man na siya nga balaod, siguro mas maging discipline pod siguro ang tao pag ma-implement na siya nga balaod. Siyempre, it's all about discipline namang pod yun. Kahinumduman nga sa milabayng bulan, nagpagawas ang BSP og bag-ong 1,000 peso polymer banknote bisan pa og experimental pa lang kini. Ning baguhay lang, gihatagag katin-awan sa BSP o gibakwi nga dili angay balibaran isip bayad sa mga gipangpalit nga mga produkto sa mga retailers ug bangko bisan pa man na napilo ang polymer banknote nga ilang gipagawas. Kini human makadawat ang BSP og mga negatibong komento sa mga netizens online. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.